Mga poso na sa makainuklog nga balita. Ano sa kados anyos nga batang lalaki ang patay human matagak sa tabay sa sitio Asan, Barangay Poblasyon, Dakbayan sa Talisay. Siluan Mirondina sa exclusive report. Naglisod pagdawat ang 39 anyos nga inahan sa gidangatan sa 2 anyos niyang anak nga si Raven Villeta. Matod ni Karen K, gipabantayan niya si Raven sa usa sa mga magwang niini. Apan gikathong nalinga usab kini sa pagduwa og volleyball. Ligo na siya, ma'am. Naaman sad mi. Amo na siya ligoon diha. Man naman na siya ligo. Ako mismo maninigo anak niya diha. Ako lang dyan na siya gibilid sa akong anak. Ang usa sa ilang mga silingan nga si Darbeth Canyon, kinsa padung unta magsagub og tubig pasado alas 12 kaganihang udto ang nakamatikod sa bata ilawom sa tabay. Nagsagub ang kog tubig. Pagkano ko timba, kita na ko gakub naman siya, una mamlihok. Pagkano patay na gid. Nawag tabang nagibira sa katong igagawar sa nako. Ang tabay napalibutan og mga panimay og pipila lang kini katikang gikan sa balay sa bata. Apan way ni usa ang nakamatikod ni Raven nga nagpaduol sa tabay. Kapin sa usa ka dupa lang ang gilad mo ning maong tabay apan duda sa mga mulupyo dinhi, posibleng wa makapiog ang bata sa timba. Hinungdan nga kini nahog. Naligo to siya. Naligo kay usay ang ligo na niya katumang magguwang niya nga bayot. Nya murag timing siguro gisugo siya yung papang bayot. Murag ligo sa giyahar sad. Pagligo to niya nabira sa timba. Wa jud nakabantay. Mingaw kay diri. Daling gidala sa tambalanan ang 2 anyos nga biktima apan nakabsa na gayud kini sa kinabuhi. Midangop na ang Banay Villeta sa mga opisyal sa Barangay Poblasyon aron mangayo og financial assistance aron sa pagpahiluna sa bata. Luan Mirondina, Balitang Basta.